Si Mray Helen eh. Ang satsat nga di muli. Dinta ko muli, di nam di na una naman namo. Precious. Napala mo tos Precious pag ganun kay makuina nas lulag si Lolo di pag tanapay sa kay Precious. si Gigi. Sa mga bata nga cute. I-charge pa ni una ta. Di pa ko no. Precious, sarang ko pa ni mo Jin. I-charge pa una. Kasi mo ang mata. Ya, dun no, nasa naman ko ana, laura man kuno ni ba nasa naman. May naman to sila gan siya. Adya agahang kuan, SIM card har mag cellphone daw. Yung cellphone di butang diha. Dili medyo kakargahon gasulang ba pamugoy ini. SIM card ani mga signal unsa na SIM card ni. No. Kay ang ibalhin ang GCash. Labong na pa. Mangingilad na si Gigi no. Gasa magawa persada ang init pa man. Kay na prank man. Tubag pag di lagi di ta ko muli, luy pas na di muli di Jin muli. Nana de mo hay na baron. A few moments later. Kaya kaldos pa ko ka mata. Salamat. Nay, mao ni pasama gabi inay nga mopalit kog mi pinamik nay. Kani man di ay. Wa Jimmy nagkuan na Jimmy nag-practice. Basta kay mo tugtog ra ko ng tagkas ha. At imong mga anak sa dira magmawahin ay kay undas pat man nga mo pagkakuan na. Kay tester nga pag nahanda at siya mga ni. Nga timan ka anda kapod. Mas tayo lang yung bakod. Tay! Happy birthday! Ano yung mo lang kang kantahan ay bahalag ako katingog kay napagaw ko. Nga magkalima ko lagi. Oh, nakadimaw. Ay, di mo na nagmanok nga. Wala ka tutugaok na. Happy birthday, Tere! Tiri po, birthday ba siyang tiri? Dengan sa nanay sa una. Imbes kay mo kanta kog tarong. Pagpaadyo. Sa atin. Ay, happy birthday, Nay. Uy! Oy, ali na. Ali day. Magpicture ta, oy, bisag kita na, magpicture gyapon ta. Maninitan ko sila. Ang wedding oy. Kaka. Pero okay ra. Wa may speaker, so may speaker. Tama ta speaker kay kami to. Wa man po na practice kay kanta. Wa, undas pa tag. Kalit-kalit man. Kanang agki kalit-kalit po. Nang sa kanay? Ate Ali ko. Ano? Alam na. Muna na. Yun din. Six? Dali next week sila. Wow. Surprise, 76 ba? 76 ba kanay? 76? Imong edad ba? 76 ba? Picture ta lang. Ikatanan. Kami. Katong kuan, tripod nga nay nakakount makakuan ba cellphone. Pila na bata ka buok? Tulo ra? Patra? Mag 15 man ta? 13 ta tao. Sama naman ito, halaga mo na ba? Kira. Nalaga oh, mga Manila gumita. Yo gamay kay ako birthday mader. Salamat kayo, mga anak. A few moments later. Welcome, Yoyo. Kaysa mo tong driver ni mo, yo. Salamat, S4. Katog na. Oy. Kabag na, tay! Ha? Kabag! Amin ko. Hanggang Hamaroy. Diyan gwapo na. Ito ra ba ni? Nanami dagas ra ba? Oh, dagi. Kana, itaw na. Nanay daghang managhuwid ng mga kuan. Hala, ano ko yung managhoy. Ayo. Sud. Ayo, ayo. Oy, wag Mami, Happy birthday yo. Amen, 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 amen. Tama ni mo kawan. Friend nga, kuhan bayaw. Ang driver wa may mga gagawin kay puro may trabaho, ngan ra kong driver lain. Nawon ko rin yung Usa man eh? Gigi. Am Tiguang na jud imong lolo. Nasibo. Di na jud makakot imong lolo ang Tay lolo. Juan. lolo tiguang. Di lagi lolo tiguang. Lolo naman ito sila. Agang gati man si Hilin naman si Lina. Lina. Salamat yo. Tali tapoy. Nagpasalamat po ko na pagmangkon kay sa natiguan o pinangit po. Salamat yo. Kita ni. Happy dito, be. Ha? Salamat. Ang disuyo ng tiguang no. Oh, bitaw. Napsan magaling ko. Tiguan na gano'n. Ikaw magaling ko. Nasi Ako ra ka kaya ka mga bata puro na trabaho na nga to driver sa lisera ni happy ka ni. Kaon na. Hari kasi ko. Ha? Dalagi. Ang si anas mo dapat tong tain. Itang. Tain bang in commercial bang? Bawa sa to. Sa kuan Talisay. Nakita man mi kani adto amo. Talisay? Ha? Buwal-buwal. Ah, malbual day. Marina. Ngayon lang tata tay paglaglaag ta di pwede rang bayar na di samot ka kay blood Dubai. Ah, dali ka sa kasi malas kanina eh. Wala ka abos tatay. Ano tayo ni Louie? Ha? Balik sa una ba yo? Na Ginawa ko ay tuwa. Basta sa imong bag. To may apo to maghilak. kinasaloy. Na, apopod. Ay, katukaroon. Apopod. Tuwa dito undas. Miano di ba pala hilak? Yano. Hilak ito. Abay, dugay man. Kwan. Kasi may upat ng mga bata be. Sister, padro, una ko no. Sila upaw. Ito ko sa Hoy kasi gito kog tanas. Nara basta. Kuan ni Flora may sa pinagapon siya kuan. Nalagi. Na, okay. Sige mo kog Facebook ba? Tapos siya po. Oh, salamat na po kay. Oh. Ako adlaw Adi agad ka kasda katipunan. Sabi ni maghana. Birthday night. Salamat. Love you. Love you lang. Taba. Taba. Ano kayo here? Love you. Love you. Upaw! Abas ko ano? Lagi pa inuwan sa birthday ni Lolita, daghang salamat sa kay Yehonan nga katigo may anak bisan pa sa mga problema. Atagi mi kanunay, Lord, sa pagsalig at nimo kinatanan. Manginatulog na ito mawala din grasya mong sa mapaligatan ng kaligan mo kadasig sa among pagpangalaga ng kanila. Mukhang payo, Lord, hatagin kami big taas ng katigan aron magkatigong-tigong pa kami ng pagkusugan. Sige tanan ang pasalamatan pinagi Kristo ang Ginoo sa ngalan ni Jesus. Happy birthday. Puro-puro kay mo. Happy birthday. Ah, magsa-cake. To you. Cake. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. Ito lang, dila na ni. May God ever bless you. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Nana. Para may kanila, nibuo naman kanihang buntag. Malay mo na. Nibuo naman kaniha. Hila ka man ito tay. Tay, hila. Tay, hila ka tay. Dili ka di ba? Hilak man katay. Wa, guys. Ay, nako, kaya tama na yung asawa. Kasi kulos na na tay, be. Jesus na Okbe, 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 okbe na nang kuwan na. Rang hap lang tubig na. Ato ko no. Hila ka tay. Mura na yung original ito tay. May original delikado daw pala ito. Ako tayo tayo dyan. I-booking ka tayo. Mura yung original. Napay lokal. Napay lokal. Ilan na mas tayo ha? Nay lokal, eh, original. Nay class A, nay class B. Ako kaya asawa niya. May nga amo. Amo gwapa. Gwapo, gwapo nga amo. Naku ni mga amo. Nay, happy birthday, Nay. Salamat. Sundo ko liksi. May mga amo, happy birthday, nang birthday mga amo. Birthday. Tabang sa kabi. Lalay ko na tita Tira. Ay, kita tire. Kuha na ito ni mo tatire. Nay. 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 Ay, mag-video kita tayo sa. Uy, Bingby. Pila na. Pila. Oy, dali na. Pila ta kabuok na ni. Pila man ta. Picture Beng. Asa man ta? Ya, picture Beng. Ay! Picture mi be. Lima ka isa. Kisa na lang ba na? Ay, na na. Kisa na ganda na itong kuha. Uy, paganid sa mo. Si Kuya Mario. Ate, Nay. Ako lang tiyan nga Mario. Mga natin. Sunod na. Mario nga Manila? Si Mario ba yan? Ako na sa tela eh. Anak ko? Dapat mo ikaw na sunod. Dito ka te, ang ako asa man ka te. Siya mo na murang pagkasiyan tao. Da. Da. Real talk. Real talk. Lima na ba ta? Mundok ako Ay, picture mo ka. Ano dyan mo real talk, real talk. Ala ka dyan kami nagkape. Isa te? Di na mag real talk, real talk lagi. Oh, okay. Real talk kay man. Isa may kanin dyan na. oh. Real talk, real talk, mga nasa auto. Ayaw to. Real talk. Di na lagi, magtuktok. Picture sa mila eh. Di prag na oh, kani. Sila pod. Ay, kaya naman eh. Pwede mo Dai, yun dai, dai, magtanduay. na, dai, picture. Pwede mo yun magtanduay. Asa yung tanaw? One, two. Asa yung tanaw to? Dire tanaw na ho. Ay, ano? Dire, smile ha. One, two, three, go. Ikasan yung mata. Smile. Ikas. Manang dalawagan. Ah. Uy, tingog. Tingog, good. One, Libre, one, two, three. One, two, three, go. Go. Smile! Video, video kami mo balakan. Usap! Usap, usap! One, two, three, go, smile. Okay, video. Ay. Kisa ko na parehag na. Ako tanaw, ato tanaw. Kisa parehag na. Sa sayang paras. Ato patanaw, ano patanaw? Kami siya hindi, kami sa ate. Hindi. Sa ate, nagsiga, nagsiga na kani mo. Sa ate, sa man ang pareha. Ay, radyo pog naong. Dahil dahil dapat na Pinunit na ako nung kusapa. Ah, taglibi, ikaw may kantahan na dito. Naanta guys. Hoy, naihid na iud, raba. Hoy, ang arbo na nakatungtong dapat na nakuwang na na. Nang biyapos. Ah, niya ba sa uod? Na. Ano na, ano? Ito yung ginawa mo. Ma, naalagi. Lalagi. Nabing. Bindi ka mo kusog, Ay, bing, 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 ali, bing. Ala, bing. Adto kami nga. Ala, bing. Ala, bing. Abing, bing, bing. Ah, video to. Ah, sige, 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 sige. Sige, ikaw mag-selfie. Ikaw, kinagawa ko umangkal. Ikaw. Na, nataliwa. Ah, si Imi ka Im! Ali, Im! Kay! Ala si Imi mo, apil na. Uy, apil Im, Im. Asa uya. Asa. Ay, ali, ay! Ay! Ali, ay, bawiin to, ay! Nakapagkakabit wa. Lagi, ito nga ako na ito. Umay mo ko kaniha. Ay, ito nga ako na ito, ay! Mo mo buka mo. Ay! Sa dua-dua man kuno mo. Ano sa kuno mo diha? Jadi po. Dalawa sila. Duduha naman mo. Kukoy labot. Ko magluod na ko. Bahala na mo diha. Duha-duha ra mo. Kami man pusman. Patra mo kayo. Kuya patra ba mo? Dali na kita na punang. Kapatra mo? Lima, 1, 2, 3, 4, 5. Lima na, tama mahilag si Marino. Kaya na magpupudilakan, mga takdan naman po ko. Che. Sa nahuli lakon. Alin na kita na lang. Di na kaghanap to. Wa ba kita selfie na ba? A few moments later. Naison diha ng harvest og hala pulis. Kinsa man to? Tuwa pa ka. Dili ko kabot ba. Abot na boy, butang na. Harvest ng taga Canada og kapayas. Makapot. Be. Nang angor nga may may okasyon. Mula bay po ko sila, babae babazan, di po maminaw. Satan pa ko satan, hala di kaabot, daghang hinog. Daghang hinog. Daghang hinog. Hala di kaabot. Hala di maabot. Kamanang uy. Isa, duha, mga tulo pa kay ngani upat. Di kaabot. Kuhit. Hala nga jugluto na Romeo. Kisa man na siya. Romeo. Mauli gani ko. Kagay ta tira putugtug man. Makapamupo jud ko dani. Tay, kini nangawat og malbiri tayo. Tay, ni nangawat tay. Balag hilaw. Ang taga Canada nangawat. Bahalag hilaw. Na, mamuak lang man si Jaguan, mamuak lang man si kanang amo mga ba upang ngani. Basta mauli gani ko mamuwak jud ni. Basta mauli ko na ni bahala ng hilaw. Di ko kung apil. Dako namang gunahan nagbulanghoy. Gunahan ah. Di na magunahan. Larga na naman pag Manila. Samtanan maning mando. Ha? Mula ka sa Manila karong 15. Mamalik na. Ay maldo. Sila mando, siyo pa. Wala. Lagi. Ano nga sa mga Asang kuan tong kapas sa tong naligid? To pa isa kapadas ah. kapat ah. To pa.